vlog. Ito muna ako diri sa ang palibot sa balay. Tara. Tara siya. Mga kabuwakan sa mga magas. Bago kaila ani gun sa mga ngan ani guys. Daghan ni siya buwak guys. Di ako nang ibaligya. Mga beauty ba yung mga kuha na guys? Gwapang buwaka. Dahil buwak guys, bagong buwak. Buwak sa basak. Tara. Tara guys. Dito po kulo. Diding. Now guys, hindi tagbuwak. Pili lang mo guys, pili. Pili lang mo. Tapos, ano? Singan na ni ma? Orchids lagi naman, nabayangan. Kani guys, barato rin ni guys, 100 ani. 100. Api. Pila mo dah? Pila mo? 500 guys, 500. Di ko na baligyan ni guys, panghatag na ni. Ano dah? Mananaw. Anang ka guys, ang buo sa guys. Kung ganahan mamutan guys, ari lang mo dire. Dahil mahalon nga buwak ni mama kani. Mahalon ni guys, tagkuan ko ni tag 500 up kuno pataas. Kani mahal kuno ni guys. Di buwak galing mahal naman. Buwak ning COVID karon dili mahal yung mga buwak. Kani guys, mahal kuno kay ni ngani. Kana. Kana siya guys, si Lian Ibanez. Asawa na siya akong manghod. Kana guys, kanawa. Ada yung pinakaganahang buwak guys. Tadang. Nindot kayo ni color guys, basta personal. Kani sila. Ug personal ninyo makita guys. Gabing nindot sa buwak. Guwapa o guwapo sama ninyo. Labot ang video. Guys. Gabi-gabi. Haring Sotas farm ni Airpat. Na may farm ni Airpat dire. Itik. Unsa man ka? Gutom ka? Ay guys. Kamanukan niya siya. Manok. Breeding guys agi para mangitog ba.
na itlog galing oh. Na itlog ah. Duha pa ka buok. Itlog des manok. Saba ang manok guys. Nabulabog na guys. Kana siyang nakita guys. Muna ay fish pond. Kung na mag-harvest okay kayo. Kana guys. Fish pond. Oh yeah, fish pond. Unahan guys, kung ano na siya, dagat na siya. Dagat na. Ay, nalapay sa manok dito guys. Idlas maning manok kayo, hadlok mo kitag bate. Mahawa ta. Bati pun kang manok ka. So guys, mga na to ang tour. Sunod na po okay na gidere. Makagawas na. Humanag 7 days quarantine. Bye guys. Bye bye guys. Bye bye.